Mayong adlaw kaniyong tanan paminaw karong tumnon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ilan Batahan. Hingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ken, 48 anyos. Minyo, taga T. Padilla Street, Cebu City gud ko. Apan ni ako karon magtrabaho sa barko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Hilibang gud ko mukaon ug moinom og tamis. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kamingaw diyaning manarbaho sa barko eh. Ay, watalay mabuhat. Trabaho ra gyud ug kaon ang atong mahimo. Aw padagsa mga tawag na sa atong pamilya pero usahay dili pud ako sa istorya kay managlahi mamiguras. Kung tingkyutin ako, dog na sab sila. Ay, paita. Oh, ay, di bati man kong kagutom. Ngitaw pagkaon eh. Ay, dagan ng pagkaon din sa barko. Kadagan sa mga sugary drinks din yun eh. Soft drinks ug daghan pa. Uy! Ay! Bro Edgar! Kuyawam tani mo eh. Saktan ka. Nagkaon na sab ka. Wa mo gutilaing lingaw din eh bro. Aw, mao lagi sab. Mo nay di ganahan sa ubang lahi nato dinhi sa barko ba. Mga Pilipino ko no, always eat, less work. Sus, less work ba eh. Sila hinuoy mga tapulan kayo. Permi na lang manawag na itong mga Pinoy og may dili mamahuan. Mao. Mga julog kayo. Sus. Yun sa kanila pagtuunan ng ilang mga kursos ha. Pero, bro, di na tamo kumpiyansa nila bro. Kaya mga traidor na, ug mo na masuko na to. Ilabi na mga itom. Mga maldito kaya na. Sus, ihagbong tas dagat na nila. Pagbong pulit. Napatara sa beta. Dagko lang na sila glawas pero wara na sila sa atong kusog mga Pinoy eh. Sila hinoy ako panghabog. Hagbog sa dagat, you know? Ayan pa kumidya og sama na, bro. Ay magpagkasabuta sila. Nga, mabisaya pa ta. Saan pa nagkikaw ni ba? Tamisa na eh. Kao ng tamis, bro. Kay, paratang dagat. Pero, may dako na ba ka, bro? Ayaw pala, bi. Ha? Nidako na bitaw ka dis barko, Ken. Mo ba di ay? Wa man lang ko kabantay, god. Gana magod kayo akong kaon dire. Labi pagtamis. Ay, labi, uy. Basin ma, diabetic ka. Ha? Ayaw sa buwi. Kaya di mabaya ko sa barko. Mao pag-control sa imong kaon. Kayo paabot nga may patiun ka unya simbak ko. Kay layo baya ka na mo. Unsa na barang rasa? Uy, ay, unsa maning sakit sa akong bukton. Uy, hubag. Uy, mura manig matagtiki. Recorded by X Thunder Gaming. Wa na ko magkabantay nga sa sige na og kaon, ilabi na sa mga tamis sa barko. Nidako na day ko. Dili maunta ko hilig og kaon og tamis sa bata pa ko. Pero pag diri na ako sa barko, lamit naman jud kayo ikaon og mga tamis. Unya, mao na li akong nabantayan nga daghan na kay kog mga hubag-hubag o matagtiki. Unya, Ha? Matagtiki? mga hubag-hubag lagi. Murag mga matagtiki. Wala, uy. Naunsa magkadi ay kadiha, Ken? Utsaom na rin ako eh. Dili na ako komportable sa akong pagtrabaho diri kay
Sakit kayo mga matagtikiyaw eh. Hala ka, Ken, uy. Dili ka na sa imong mga gipangkaon diha. Ha? Ini mga pagkaon ba yan diha? Pulos mga processed foods. Murag tagsaragit mo makakaon diha ko tanon. Mao yun. Mga frozen foods. O kana sang pagsigi ni mo og kaon anong tamis ba? Basi, nitaasan ng imong sugar. Ha? Diabetic na ko? Posible. Ingon ani ding bation. Basin ba? Kay dugay man ka maayo ng imong matagtiki ka ha. Gani. Ay. Makanaog man siguro ko sa barko ani. Ken! Oh, soft drinks. Pasa ko bro eh. Kaya daghan na ko matagtike. Nakasiguro de ka nga mo na hinungdan. Tuo man ka anay. Inom. Ha? Mo ba nilami ni mo? Nino mo, di araw, inablihan na ni daan no? Di ka maibog. Bugnaw kayo. Bida ni mo eh. Paibog man sa ka. Amin na may. Ada. Oh. Daan pagi kong matintal gi ka ini. Ay. Ni ana po din akong gibati basta magkakaon ug makainom og tamis. Lipong ko. Burla mo ko kubog eh. Ngano man ka ni? Naglibog na gud ko aning akong gibati. Daghan na kay kog murag matagtiki. Ug lain na kayo akong panit. Mahadlaw ko mo reklamo o magpa-check up kay basin pa naugong ko sa barko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Dili ko hilig og tamis sa bata pa ko. Pero sa dihang diri na ko sa barko, nahilig na kog kaon ug inom og mga tamis. Gitubuan mo kog mga matagtiki. Diabetic na kahako. Ikadawang pangutana, kung dili tungod sa mga tamis nga akong giinom o gikaon, kining mga matagtiki nako, unsa makahinungdan ani? Kay nagkadaghan man ug dugay ra bang maayo? Ikatulong pangutana, kung makainom o makakaon na gani kog tamis, malipong man ko nga mura kog hubog. Ngano man ka ni? Bawal na bagyod ka kung mukaon o muinom og tamis? Ikaw pat ug tapos ang pangutana. Lain na kayo ang akong panit. Unsa may vitamins ani? O unsa may itambal sa akong mga matagtiki aron nga mahunong ang papanaghan ani? Palihog, tawaging tambagi ko kini ang akong suliran, Ken. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usam man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di pwede dala sa mga email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga to be the best, you must be able to handle the worst. Kana gyud dance with the music ra gyud aning kinabuhian, no? Ay gyud ta mga ingon nga permiragong nindot ang kinabuhi. Kaya kabaluta mo handle og mga problema ug mo overcome that problem para nga diri sa light
at the end of the tunnel, no? Inyong mga legal ng mga problema ayaw kabalaka kay si Atty. Eileen Bathan nga mo handle ni anak, no? Ako dili man sad ko ingog kay balog yun tanan, daghang kay sa kog mga limitasyon, pero maning kamot ra yun, no? By the way, before nako akong tubago ning problema sa atong little sender nga si Kin, 48 years old, married, taga Tipadilla Street, Cebu City, no? Sumasa na bati sa drama, no? Ako sa greet ni akong na-meet dito sa Maasin City. Salamat day kayo nga gitabangan ko niyo makalukat og ticket sa Ocean Jet, purbida wa pa gyud di ko ka uli dig Cebu. Mayong pagpaminaw ni Samuel Dizon Pero. Mayong pagpaminaw sa iyang lulo nga si Nicolas Pero nga nasa Bilibol, Maasin City. Ug nga ko igagaw, no? Parenti siguro ni Samuel kay panay magbidol name Nestor Dizon Obra, no? Akong kapilido ni. Attorney Brian Oano dia sa Entrada, no? Dia sa Maasin. Og of course ang atong honorable governor dia Mian Mercado, mayong buntag mo or adlaw mo da gob, no? Going back to our sender si Kin, no? Kining uban sunod na lang po nako ni Ikwan, kining si Eric ug si Lorna Manugas da sa Sangat San Fernando, Cebu. Na-meet nako diyan siya sa 7-Eleven, nang snack mi sa kun driver diya sa 7-Eleven San Fernando Sangat. Na ako ning nahimamat si Eric ug si Lorna, no? So going back to our sender si Ken nga taga Tipadilla, no? Tipadilla. Yun sa dool ba ni sa Tihiro, no? Ilang mga Lopez, mga Lopez, mga si Joe ug si Joe Lopez, no? ug uban pang mga naadihang dapita. Matagtiki kuno niyang problema. Ambot ug ako lang paning kamuta, no? Unang pangutana, dili ko hilig og tamis sa bata pa ko. Pero sa dihang diri nako sa barko, mahilig na kog kaon ug ginom og mga tamis. Katubuan man kog matagtiki. Diabetic na ka ako. Well, parang masuta na to Ken kung diabetic ba ka, ato gyud kang blood sugar determination. As we all know, ang normal fasting blood sugar is 100 paubos, no? Kung ubos na gyud ka kayog 60, baka hypoglycemia na ka. Confident ko mutok aning tapikang diabetes kay para sa informasyon sa kadaghanan nga minato karon ako Dr. Rene Obra, ako migitudlo nga chairman sa Diabetic Committee sa Ayong Lions Club International District 31B2. So bago lang kong nag-lecture na niya sa the latest, the most recent was at the North Winds Hotel in Salinas Drive, Cebu City. Naminaw na to ning mga taga Sikihor, no? Ako la din ni greet, no, kay bisig malimot na ko. Sorry no, wa ko sa confirm pero naani mga taga Sikihor naminaw mga participant sa atong lecture sa diabetes diya sa North Winds Hotel, no? Basahon lagi na nako, no, mga taga din siya barangay Kang Hunong Sikihor ug barangay Kaitikan Sikihor. Paspason na nako Sili Apyang, si Jeffrey Lumaktod, Janet Dipas, Jimar Paghasyan, si Fi Balanay, si Franz Catilion, Josephine Maghanoy, Wilma Silim, Marilo Agan, Dicky Bagyo, ug si Israel Kamungwit, sorry di kay ko si Jade Pistilios, no? Tagang kayong salamat sa inyong actively participate sa tong lecture about diabetes diya sa Northwinds Hotel Bagulang, no? Okay, wag na timing po ning problema ni Ken nga medyo diabetic siya, no? So naay mga type of diabetes, na type 1. Kining type 1 congenital ni siya, common among kids. Type 2 mo na nga ang atong insulin dili enough o may utilize kayo sa atong lawas para nga maka-function normally ang atong vital organs atong lawas. O sa usang type nga diabetes nga dili mo apply aning kining gestational diabetes, no? So daghan type of diabetes, type 1, type 2 and gestational diabetes. So ikaduhang pangutana, kun dili tungod sa mga tamis nga akong giinom og gikaon kining mga matagtiki nako, unsa man kahinungdan ani kay nagkadaghan man dugay na kayo. Well, wa na ko matubag mayo ang imong primerong pangutana. Natay gitawag og retinitis pigmentosa, no? Usa ni siya sa mga side effects sa diabetes.
sa pang mga na mag cramps, na mga gangrene, ug sa mata dali ka masakit og kanang mga yun ani. Katarak uban na glaucoma, more prone ka kay low man ang imong resistance, no? Pero kinaka common gyud related to diabetes nga nasa mata kining retinitis pigmentosa. Daghan kayong mo kamin ng mga problema kung dili well functioning ang imong vital organs, no? Sobra kag tamis, dili ma-utilize ang inunta kanang energy nimo, so mo malfunction or mo hyper ventilate ka o nya mo tachycardia ka, so daghan kayo mga side effects sa heart, sa kidney, sa brain, makakos na stroke, kay mo lapot man ang imong dugo, so mo na nga komplikado, daghan ng mga vital organs may biktuhan. Balikod ako, wa lagi ko mo sa musubmit ka for blood sugar determination og naatay mga tambal like insulin, metformin, nga maoy mahatag sa imo para dili samot og kataas ang imong blood sugar. Sunod nga pangutana, kung makainom o makakaon na gani ko og tamis, malipong man ko og murag hubog, ngano man kaani? Bawal na gyud na kong mukaon mo inom og tamis, so dili og bawal pero minimize lang. Kay bao naman ka nga malipong murag kag hubog kung mukaon og tamis, ngano mukaon sa kag tamis, no? Para na kay bao naman ka nga usa ka botilyang beer mahubog na ka. Ngano mo inom man ka og beer. So ma-enjoy ra man mong kinabuhi sa dito mukaon og tamis. Na may mga laing pamaagi gani nabasahan ako somewhere nga instead of drinking cold water in the morning, you drink hot water, no? Kay para nga ma-wash out tong mga namilit-pilit na sa mga blood vessels, labi na kung taas kayo kag blood sugar, no? Ma-wash out ng ang mga dili unta angay na diha o mo nindot ang daloy sa imong dugo. Kay mo lapot baya ang dugo ani mga diabetic ng mga pasyente, mga tao. Ikaupat katapusan lain nga ang katapusan ng pangutana. Lain na kaayo nga akong panit unsa may vitamins ani ug unsa may itambal aning maong tik aron nga mahunong na pagkadaghan. I do believe nga you must take antibiotic na mga kuan dioxycycline or ampicillin o mga cephalosporin, take niya ni para nga muhup-hup ng nag-infection diha, no? Unya go and see endocrinologist, no? Naara man kas ni Padilla ngadto dayon sa CCMC or sa Vicente Soto ba og minus tag budget o natay budget adto kag usa ka pribado nga endocrinologist para ma-totally diagnose ang imong problema ug mahatagan kag sakto nga dosage sa either metformin or insulin or sa may lain nga kung tinuod gyud nga diabetic ka. Okay, expected na nga naatay gitawag og diabetic foot, no? Magkatol na diha, una kay gamay samad, dugay maayo, ang uban gani simbak kulag maabot sa punto nga ma-amputate ang mga extremities tungod diabetic, kay dugay man maayo ang samad or wound sa usa ka diabetic nga tao. Natoy akong amigo nga medyo may pagkawat sinanggo, insan sayo naman ang pag-test og diabetic bakaw, di ba? Mangihi kuno ka, ngatos mga lalaki mangihi kuno ka somewhere, dugukon kuno og almigas ang imong tihi, diabetic kuno ka. Panahon pa ng Tarzan, no? Pero nga nung ato man nang i-apply karon nga naman tayo mga diagnostic procedure, naman tayo mga glucometer nga mo determine kung taas ba atong blood sugar o dili ba. Alright, tonight nakasabot ka sa kong gispikan kanto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong